Dawat og 15 ka mga bag-ong cellphones ang Mati City Police Station gikan sa lokal nga pangamahanan sa City of Mati sa nilabayng adlaw isip kabahin sa paghatag og hugot nga suporta sa syudad sa Mati ngadto sa kapulisan alang sa ilang epektibong law enforcement measures. Formal nga gidawat ni Mati City Police Station Acting Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Frederick Saaw ang 15 ka mga cellphone units gikan sa syudad sa Mati og personal mismo nga gitunol ni Mati City Mayor Mayo Z. Almario sa sulod sa buhatan sa kapulisan. Sa iyang mensahe, gipasabot ni Mayor Mayo Z. Almario nga ang maong mga cellphones kitagana alang sa mga police patrol para usab adunay magamit alang sa mga online meetings, live streamings, lagip na ang paghatag og mas paspas nga pagresponde sa kapulisan ngadto sa publiko sa panahon sa mga panginahanglan og emerhensya dinhi sa syudad. Gidugang pa ni Mayor Almario nga ang maong mga kahimanan gigahin sa matag mobile patrol aron mas mapalambo pa ang koordinasyon ug alang sa mga operational plan sa kapulisan. Sumala pa sa mayor nga ang maong lakang nagpakita lamang sa padayong suporta sa City Government of Mati ngadto sa kapulisan. Nagpaabot hinuon sa iyang dakong pasalamat si Police Lieutenant Colonel Frederick Saaw kang Mayor Almario o gisaad usab diini nga magpadayon ang Mati City Police Station sa ilang trabaho ug ang maong kagamitan makadabang gayod alang sa mas epektibong paghimo sa ilang mga buluhaton. Para dili maluya ang atong pamilya, magsanton vitamin C na kita. Katropa niyo sa balita sa City of Mati para sa nakahiusang Pilipino. Para sa Pilipinas, ako si Katropang Vicente Pichon IV, XFM News.